Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan motahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigong kamo didto sa bukid sa Sinai ug moingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios ni pakitaa sa makalilisang kalayo, aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyong giingon. Busa miingon siya, magpili akog propeta nga ilarang kadugo sama kanamo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayod. Apan kung ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babayi nga dili minyo o usa ka ulay magtagad sa buhat sa Ginoo kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babayi nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan, dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunoa, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit gayod sa pag-alagad sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit og kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kay bulong sa mga tawo, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini, bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra ba gayud kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Jesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea.